Ka-Journey, kabalo ba ka nganong daghang gubat sa kalibutan related sa oil? What's up, Ka-Journey? Daghang tao kung makadungog og gubat sa Middle East, murag layo ra kayo sa atong kinabuhi. Pero real to. Ang tinuod ana, apekto gyud na nato tanan. Kay daghan conflict sa kalibutan, dili lang politics ang hinungdan, resources pod. Og usa sa pinaka-importante nga resource sa modern world kay mao na ang oil o gasolina. Ang Middle East usa sa pinakadagkong oil producer sa kalibutan. O naa didto ang usa ka lugar nga critical kayo sa global economy. Ang ngalan ana Strait of Hormuz. Gamay ra tan-awon sa mapa, pero kabalo ka, halos 20% sa global oil supply sa kalibutan moagi diha. Meaning, kung adunay gubat o tension sa maong lugar, ug mabalda ang ruta sa oil tankers, musaka gyud dayon ang presyo sa oil sa tibuok kalibutan. O kung musaka ang oil, musaka pod ang transportasyon, pamasahe o presyo sa mga basic goods bisan naata diri sa Pilipinas. Maapektuhan gihapon ta. Mao nang importante gyud nga inform ta sa mga global events. Kay usahay ang mahitabo sa usa ka gamay nga lugar sa kalibutan pwede makausab sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. O para sa mga negosyante o investors, ang knowledge sa global events dako kayo nga advantage. Kay kung kabalo ka unsay nahitabo sa kalibutan, mas maandam nimo imong negosyo, imong pamilya o imong finances. Maunang ang gubat sa Middle East dili lang regional issue, global issue na. O kung gusto ka ma-inform pero dili mahadlok, padayon lang ta sa pagkaton, Ka-Journey. Comment below unsay imong huna-huna ani nga sitwasyon sa kalibutan.